atong balikan mahigala ning gisulti ni Pambare 4 in English ning pagkasulti ha. Busa ato mahigalang hubaron sa Binisaya. Aron nga masabtan gyud atong tanan unya kuan gyud nato. Kanabang mapalawman gyud kay nato nga kitang tanan mahibaw gyud. No? Mao ni ang gisulti. Ang second paragraph giingon sa iyang letter asa man to names atong tagag pagtagad be. Kay bagyo man. Maingon siya mga higala. Yesterday, we visited Fujian Pioneering Waste to Energy Facility, a national model for China that was initiated during President Xi Jinping's term as mayor of Fujian. So kining Fujian, China, mga higala, mauni ang lugar nga diin si President Xi Jinping mao'y mayor kani adto. So before na si Xi Jinping nahimo mahigalang presidente, naagi na pagka-mayor. Mao desad nga doon na po'y liderato na no? Nga kwansad. Lahi pa na iyang style, pero at least ba nakaagi ba? Dili ba ka nang modritso lang bitaw kang wa ka kaagi gyud? So kini mahigala nakaagi gyud ay si Xi Jinping. Siya may mayor diha, mo nang gibisita ngadto ni Cebu Governor Pambare 4. Og matod pa, we also had a productive visit to Fujian Medical University where we reaffirmed and strengthened our memorandum of understanding, particularly on continued knowledge transfer in TCM in Cebu. So doon na po sila mahigalay maayo nga ilang bisita mahigala sa Fujian Medical University dito sa usa ka universidad. Kay doon na mga higalay mga ilang gikasabutan dito. Doon na memorandum of understanding alang sa paghatag og knowledge, mga kaalam, alang mahigala sa Sugbo. The day concluded with a very fruitful meeting with the governor of Fujian and his council to deepen our cooperation, discuss the possible resumption of the direct Cebu-Xiamen flight, and commemorate the 8th anniversary of the Cebu-Fujian Sisterhood. Straight to the point. Nindot kayo. Sa Binisaya pamahigala, ang adlaw kagahapon labihan ka mabulukon, labihan ka mabungahon. Og unya uban sa meeting sa gobernador dito sa Fujian og ang iyang konseho og kini may nakapalawom sa atong pagtinabangay paghisgutay sa posible nga pagbalik sa direkta nga biyahe. Direkta nga biyahe gikan sa Xiamen, Cebu-Xiamen nga flight. Og ang paghandom sa ika-8 nga anibersaryo sa Cebu-Fujian Sisterhood. Straight to So the mo point. na ang gisulti mahigala. While I have full confidence in our team back home, samtang naa siya mahigalay, kumpiyansa, salig siya sa team mga higala, Straight to the point. diri sa Sugbo, diri sa ato, knowing that the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, now operating with its new command center, is competent, prepared, and fully understands our protocol based on past calamities, I cannot continue diplomatic engagements here knowing that Cebu will be affected by a typhoon. Straight to the point. Ngigang pagka-istoryahan ni Governor Pam dahi. Matod pang Governor Pam, bisan tuod og kumpiyansa siya, salig siya sa atong team dito sa Sugbo, kasabot siya nga ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office karon nag-operate sa bag-o nga command center, mga competent ni sila, preparado ni sila, nakasabaut sila mahigala sa mga protocols base sa mga experience sa mga kalamidad nga nangagi. Pero ingon siya, I cannot continue diplomatic engagements here knowing that Cebu will be affected by a typhoon. Straight to the point. Pagkanindutang paminahon, dili ko makapadayon sa akong mga diplomatic na mga engagements, dili ko makapadayon sa akong katuyuan. Dili sa Fujian, taliwa sa paghulga sa bagyo, taliwa sa paghulga nining bagyo din sa Sugbo, mga kagalaan. Straight to the So point. nindot no, nga di ako do China official ni nga biyahe, pero akong putlon kini, muuli ko sa Cebu kay dili ko makaako nga di ay mga engagements dili unya ang atong Sugbo magatubang mahigalag bagyo. Straight to the point. Mahinomdom gyud kong Flasco ining kaon-kaon sa croissant dito sa UK. Ato ni agi katawa ha, diha ni mo makita may galang kana bang ang leadership bitaw nga labihan gyud ka managlahi gyud mga sukid dig paminaw. Mo na kabantay mo kadto si Governor Gwen kani adto, hala suri-suri Sugbo, pasigarbo Sugbo.
nabiyaan ng mga hospitals. Lahi kayo ba, simang kayo dan? Kinisipam karon hospital gigiuna. O hospital. May giuna. Ayaw sa nang suri-suri Subo. Pasigarbo Subo, ayaw sa na. Duplicate na mga hinuna sa sinulog. Mo-cooperate lang ta sa sinulog. Mo ni na kanindot, no? Unya maingon sa mahigala, for this reason, tungod ni ining maong rason, I will not be able to attend today's trade forum in Jiangsu. Ha? Tungod ni ining rason, dili ko mutambong sa trade forum sa Jiangsu. Ha? I extend my sincerest apologies to the Fujian government and our partners. Ato pa niya, akong busa na ngayo ko og pasaylo ngadto sa Fujian nga panggobyerno og uban pa nga natong mga partners, matod niya. Board members Caminero, Reluya, Sanchez, and Villamor will represent Cebu in my stead. So sila si board member Caminero, Reluya, Sanchez, Villamor, sila mo represent dito mahigala in behalf sa gobernador. This is my first overseas mission since assuming office as governor, and I am choosing to cut it short to be back in Cebu. Kanindot mahigala nga paminawon no? Nga priority gyud mahigala sa gobernador mga kagalaan ang kananang naa makig-uban sa iyang mga konstituente atol ining katalagman. Ingon siya mga higala, una kining higayon nga duna koy misyon sa gawa sa nasod. Sukad ko ni assume og opisina. Kana bang official mission ba ba? No? Kay may problema naman to kagawas nasod by your private capacity. Okay man na. But as governor of Cebu, una kini higayon, this is my first overseas mission since assuming office as governor. And I am choosing to cut it short to be back in Cebu. Akong gipili. Indutan ni pagkakuano eh. Akong gipili nga putlon ug mas pilion ako nga mopauli sa Cebu. Straight to the point. Matod pa ni. Typhoon Basyang is expected to make landfall in Cebu tomorrow, Friday evening. Matod pa niya. Kining maong bagyo nga si Basyang, gilantawan nga mo tugpa kini. Ugma sa gabi. Adlawng Biyernes. Ingon sa see you in a few hours, Cebu. Pipila ka oras na lang magkita ta, Sugbo. Mo ni ang usa ka kinini ang trait mga higala, usa ka kalidad sa leader mga sukid ti paminaw nga tinuod nga nagtan-aw nagmahal sa iyang katawhan. Para nako di kay kadtong mga leader sa Kibaw sa dunay bagyong Tino, hala sige na yung announce sa pag-asa, hala kitas ni UHP sige tag-announce. So sa kamutis kaning tabok isag paning kamot ba? Kibaw na ko kay nagunahon na to mo tabok na kita una-una pala tira maabdan sa kwan. Gahinam-hinam gyud mahigala oy. Gahinam-hinam gyud. Unya nagpasiugda, naglidlid nila kanis Congressman Doc Frasco, Jesus Ginoo ko. Hasta mahigalas Cristina, doon ako nag-atinan dito, palusot pag-istorya nga, doon nag-apilan ko nung tourism, ka-activities mo ni mauna. Bisa kung saan pa na yung pangatarungan ang tourism, Inday Cristina, ang aktual nga resulta, mamugitan-aw na to. Unsa may resulta? Kay may mo dag palusot-lusot istorya, ni attended to, official ko to dahil mo ni mauna. Unsa may resulta? Nangiwit kita ang Pilipinas. May labot mahigala sa natal tourismo. Perting iwita na to. Straight to the point. Mo ni resulta sa imong maayo kay madag palusot istorya. Ala palusot, gigisabi ta ng tulfo atong milabay nga kuan asa man tong tulfo be. Di pa na to balikan ning atong mga issues ining Cristina. Gigisa og maayo mga higala kay unsa ba ni siya nga daghan mahinuon niyang naong mga sukid di paminaw. Mo nang daghan may nakabantay ani. Although naingon sa karon niya sige iyan ako nung ipatangtang bitaha taon. Ato ning isgutan kay basi po da gi-appeal niya patangtang ning mga diaskat mo ni. Kay permiro ba yang giingon mahigalawa kunoy consent kuno niya oy. Makaingon ta kuyawa ha, magkamo mga taga-Katmon basig way consent na dagko ba ka ng frasco na naa sa bingkahan o sukaan. Asa man to dong katong kang tulfo tinubagay nila dong. Beato sang balikan gamay ha. Ang tinubagay kini. Mo ni, sige ato paminawon kuno be, ha? Straight to the point. Sige. Okay kuno. I just wish Okay to ni. place on the record Kani mamay mo day palusot. that, May mo day the palusot. photos that have been used and transformed into memes are actually
work photos. Is that AI? You're telling me that's AI? No. Okay. This is a work photo. I was in Lake Cebu in South Cotabato promoting the Philippine Experience Program. The interpretation or Ay sabi, katsa misinterpretation dong, apo of sa that, work photo ko ni, sa nagtrabaho mo kuno siya. Kani, nagmodel-model siya ani mahigala, mas tinaw pa niyang naong kung sa likod mahigala to ang kuan. Giblur mga higala ang maoy maka-attract unta kay siya mo gipaklaro. Ang mga water lilies na blur, ang siya mo'y naklaro, ha? Walang giingnan sa mga lawa na kakakitag laing model. Kakag model. Ato ni agi katawa may gala. Sige, sige. Proceed ko no, Names. Sige, Names. Okay, of course, padayon. is up to public consumption. But we have all the documentation to prove that my presence there was a legitimate one, and it was to help the destination as far as crafting of tourism packages, tourism circuits, building up of attention for the destination in conjunction with our tourism stakeholders. I'm not saying, Mom, that you're not present. Your presence there is not legit. Okay, what I'm saying is yung presence mo doon, yung sa picture na yan, it doesn't fit in sa taste ng mga Pilipino na nakakita po niyan. Kaya nga po binabash po kayo. Hanggang sa pumunta po sila sa action center ko para magreklamo. Nung malaman nila magkakaroon ng hearing ng ganito, they came to my office and they told me that ito yung baka pwede mo iparating sa Department of Tourism. That's why I'm trying to voice it out today here in the hearing. Okay. So, kasi ang nangyari, ma'am, ang dating daw sa kanila parang pinopromote mo yung sarili mo versus dapat yung Pilipinas ang pinopromote mo o yung mga probinsya ang pinopromote mo versus you promoting yourself. Yun po yung dating sa mga tao. Hindi po sa akin yun, ha? That's not from me, from them. So ang dating po sa mga tao na you're trying to promote yourself. So maybe we have to refrain from doing that. We can use model siguro. Di ba? Like I said, yan sabi mo sa Cotabato ba yan? Saan lugar yan? Pause gamay, pause. We can use model siguro. Sa Santa Cristina siya may gusto man siya may model. Naunsang kalakiha, God. Ang anhaon mahigala ka ng maong lugar, giblur ang kwan. Siya gyud mo ay naklaro. Straight to the Nganong nangiwit kita sa tong tourism? Sa ato mga silingan? Nga mga nasod? O saon taman nga ang gipakita mahigala sa Cristina mahinoon? Nakaroon ni ingon na sa mahigala nga iya ko nung tangtangon na kano. Okay. Mas mayo po akong suggestion day Cristina apila po nagpanangtang ng daghang mga dagway ng naa sa kuanoy. Hasta pang bingkahan og ang bingkahan og sukaan dito ng flasko daghan kayo. Nakini magong Lake Cebu sa pag-pronounce day, Cebu, no? Sa South Cotabato famous na tungod anang mga lotus flowers. Usa na kalawa nya magbangka-bangka ka dito. Nya taliwa sa daghang mga lotus flowers. Naka-attract ana kanang lawa nga dunay lotus flowers. Para pag matukag buhol mahigala. O kanio. Ang matukag buhol ang naka-attract nimo Chocolate Hills kuya ug Cristina mo oy ma. Mo ato buhol agnaw Cristina mo oy ma klaro nya Chocolate Hills i-blur. Mo na ningon da kami ngitag laing model, ha? Kino. Mo na siya mga higala ang kwan. Asa man to yan naong dong. Kaya mo ni mga lotus flowers, mo ni ang naka-attract ba nga adtuon ta na kay nindot magbangka-bangka ka, tabok-tabok ka na. Kini ang kini laini nga tao ha, nga ilang gi kwan, gipicturan para makita na to. Posa dong. Kana. Freeze ha. I-freeze ko na tong duha dong kana. Ngano man na nakatin-aw mga higala na nga picture ang kanang mga lotus. Kay mao man ay naka-attract sa mga turista. Nga moadto ta na kay tungod anang mga lotus flowers, nga water lilies, nga naa diha niya magbangka-bangka ana nindot kayo. Pero tanawa ko compare sa Cristina o tawa-tawa. Tanawa nga Cristina dong. Tin-aw mga higala ang naong ni Cristina, ang mga lotus maoy giblor. Kana freeze dong. Kana tinawas daw naawas na ang Cristina.
Wa ka kitag laing model? Ha? Unsa naman ang kalakiha mga sukitig paminaw? Kay nagtuo po lagi siya nga sa may noon, di lang po ta mag-unsa no, kay inyang itsura mahigalang Christina. Puna may daghan ta mga bata-bata ba? Iya gini pagtuo nga model gyud siya. Kay kini ni ang asaman to naman kini nagbikini ni si Christina nawa. Asaman to mo ni ang gawas nga kuan ron. Ipa-check na kung AI ba di man AI, ha? Ay man to dong katong naligo to si Christina nga dunay kuan. Mo man ni pagawas ng mga pictures ron nga na-appeal ni sa tourism kuan gihimuan ng mga memes kani oh. Mo na iyang feeling nga siya gyud model, ha? Nya mo palusot pag istorya nga working photos kuno to mo ni mauna. Ha? Magtrabaho ka trabaho. Sa man mo modeling naman mo. Ha? Ipakita ang tourist destinations. Yang foreigner makakita na nga ikaw may makitaan. Butanta ka nang nagbikini siya dong. Atrak ang foreigner ba siya? Yung foreigner, di lang ko ba ito Pilipinas kung mauhom ngayon na? Imong i-promote ang atong mga tourist destinations, ang anhion gyud sa mga turista. Dili kay imong daong mo'y dako kay diha, ha? Na himuan mahigal tanawa ko tong kuandong unsa man dito sa mga silingang mga lugar. Tanawa tong usa ka picture dong. Nga ang gi-promote nila ang lugar gyud. Tawa dito sa Indonesia, tanawa ko names. Kato usa ka picture nga naa ang mga lugar ha. Unsa gi pa-promote Singapore dong, tanawa. Unsa gi pa-promote tanawa. Himuan ko kanio. Top tourist spots. O ngadto kag Indonesia ang gipakita ang lugar. Adto kag Singapore oh, sumingin kang la. Adto ta ni Singapore. Ari kag Thailand ang mga lugar pakita ang Pilipinas naong man Christina. Na ato ron tiwason sa ato na panaglalis ni Tulfo be. Ato sa tiwason gamay names, sige names. Katong kuan names. Kato kana tiwason ta sa kuno gamay, be. Kay may na lang nga umuhunong Christina anak niya. In Cotabato. Sige. Much better versus kayo po. Yun po yung pinopoint out ng mga lumapit po sa akin. Mr. Chair, gusto magsalita si Ms. Rasco? Sec, you want to respond? Yes, I completely hear you, Senator, and I'm grateful that you have brought these matters to light. But since I have the floor, I would just like to reiterate my position that I have tried to be as present as possible in our destinations and for our stakeholders. That is the extent of the duty that I have exercised and nothing more. I have no national ambition. I'm not running for any national Pause adong. position. And Pause adong. therefore, any- Oh, kana yang pag-explain mo na mauna. Working ka dito, mapakita ka dito. Okay na nga mapakita ka dito, pero dili ikaw mo ibutang sa mga campaign materials. Pagkapalpaka gini mo day Christina, pagsugod pa lang nimo og ka DOT secretary, nangupia na kadaan og mga pictures sa mga video sa kwan, laing nasod. Palpak yun. Pagti palpaka. Unya nga man siya, ligon ni siya mahigala nga di gyud papabaga na sa gyud di gyud mo resign. Ha? Nga unta ba makabutang og bag-o nga tarong-tarong nga kana bang makapromote gyud nya ang atong tourism industry mo attract ba? Sana mo pag-attract sa una nangupya ka. Karon wala ka mangupya imo na pug kaugalingon himo ibutang. Bisa kung saan naman yun niya, working photos to na. Ang resulta, dili man, ang resulta kita iwit sa tanang nasod nga atong silingan. Kung dili kinupya ang mga photos, iyang nawang po ibutang sa promotional materials. Unsa ka ba yung taon, Christina? Duha na may imong papilian sa mga Pilipino. Mura ba unsa man yung gusto? Mangupya ko og photos mo, saway mo mangupyag photos, mangupyag videos. Karon wa na mangupya, pero iyang nawang mo po hinuoy na butang, ha? Ang resulta, iwit ang atong turismo. Mo na resulta. Punting iwit
Imagine ka makaigalan, di naman ta ng daghan pang istorya nga palusot nga mo na nga nagtrabaho, trabaho ka. Okay na ang trabaho. Lahi na nga imong mga model-model ka din ha, ipakita ang mga tourist attractions. Hasta gito sa magasin, may galan, na issue gito. Palusot pa ba istorya mga kaigalan niya, mauni mo na, way gastong gobyerno. Wakit to palitan ninyo? Sa Department of Tourism, kisa man ko mo gasto ng maghimaw magasin dahil nga way makuha sila. Kana pragaparang ka ng pagka-istorya. Pragaparang ka ng pagka-istorya. Pila may gastuhon na kana mga papel, kanang giprint din na. Nabutang na iyang naong mga sukitig pabinaw. Mahal kayo mo palusot ng istorya gyud. Pero ang di ka makalusot, arita mahigala sa aktual na unsa may resulta. Parehatong Gabagyong Tino, dito sa mahigala sa Euro, palusot ng istorya, may palusot ng istorya nga. Kuan kuno ni apil sa ditog meeting. Maukuno to'y kuan sa Pilipinas, isa'y nag-represent. Paita, natanawa, unsa may resulta. Bisa kung sa palusot pa mga higala, padayon nun ta sa nabe. Sige, padayon nun sa kuno to dong names. Sige, padayon nun ta na kanali. Una ta mo hatag sundugang komentaryo. Sige. Okay. The accusation of self-promotion would fall flat because I am not running for any national position in 2028, and therefore there would be no reason for me to promote myself. I'm sorry, ma'am. I'm not saying that you're running. Don't put words into my mouth. I'm not saying that. What I'm saying is, yun po nakakalata yung mga tao. Pause. Para, Dili running. Kini mga politiko di tamo kumpiyansa, di mo dagan. Ay na lang taana, ang atong but pasabot ba, ang imong naong. Sa una man gud mahigala katong nagkabulyaso atong mangupya siya nanguhag mga video sa una. Nanguhag video dito sa lain-laing mga lugar in Daikin. At that time, gobernador si Gwen nang hadlok andito sa Manila. Don't mess with us. Anak pas Gwen day, namdong ka day. Ngilngig kayo, kaya nagtuo man sila mahigalan itong mga politiko sa Manila. Sad kuyaw ni si Gwen na masuko. Ayaw nag-dilabtis Cristina, untouchable kaya na. Kaya ang mamar ba na, governor sa Cebu. Nya ka na bang Cebu ra ba? Garcia country ra ba na? Mao ilang gipatuo dito mo nang haod, kay ilang gipatuo dito sa Manila nga gamahanan kaysa sa Cebu. Di ang mga politiko hadlok yun kay mo amin man kaning Gwen Garcia kan ato. Hasta gana sa Kiko Pangilinan ganin, amin man ganing Gwen. Mga liberal party na sila day pero ni amin diri mga higala sila si Risa Ontiveros. Kisa patong uban nga ni Anhi, Ni amin sila mga kaigalaan. Kay nagtuo man nga ang Cebu is a Garcia country. Na nangupyas Cristina sa una, wa kay kaarte mga higala sila, kay nahadlok sila, nga basin unyag masuko si Gwen, na kadaghan na bang butante sa Cebu, kay nagtuo man sila nga, unsay sulting Gwen, musunod ang mga Cebuanon. Karon na uwaw perting uwawa, perting pagkapildi ang Gwen. Kini ato lang ang giagi katawa mga kaigalaan, pero porbida. Ang resulta, bisan unsaon ni magpangatarungan, ang resulta mao. Tanawa ang Indonesia, pilay tourist nilang arrivals sa Indonesia. Kasi ako nang gingingon, mo-attract ang mga turista. Before anak daw, ato sa padayon Stolfo, padayon sa ito gamay. Sige. Sige, proceed ko no names. yung sarili mo for whatever reason. Okay. Now, also, ma'am, compared to other countries like Vietnam, Korea, Malaysia, Japan, hindi niyo po nakikita yung mukha ng mga secretaries ng Department of Tourism nila doon eh. Wala. Never ka makakita sa tourist materials ng kahit anong bansa na banggit ko, yung kanilang Secretary of Tourism, pinopromote yung mga mukha. Correct ka Yung mga pictures dyan. nila. That's what the Yes. people that came to me. Pause It is the dong. pleasure. Pause. Ang tanawa, sulting Tulfo. Dito sa Japan, dito sa Indonesia, dito sa Singapore. Dili nimo makitaan ang naong sa ilang tourism secretary. Ha? Kaya ikaw day, Christina, naanad ka yun, no? Pwedeng liwatan ni mong guwin. Hasta mga libros, hasta mga notebooks, mga bata, nga kuan, ang naong ni Gwen. Straight to the Ang point. resulta, sa ato mahigalang tourism, iwit kayo. Pero dili pa taong padayon sa iwit dong, ipadayon na sa, tas-tas pa tong kang Tulfo kang Christina ang tinubagay. Sige, padayon ko no dong names. Kamay lang ha, kaya ato ni hagpaton ron to taon. Sige. Kane, sige, padayon. Senator,
that I no longer visit our destinations or that there be no coverage of the same, we can take that into serious consideration. But as far as I'm, Of my course, ma'am, understanding, of course, ma'am, you can yes. visit. Why not? Yeah, I would even, people will appreciate you going there so that makita mo on the ground kung ano yung mga kulang, ano yung mga kailangang gawin, etc. But what we are saying here, ma'am, please, huwag mo i-promote yung sarili mo. Pag I pumunta have ka mo not, sa isang lugar, Senator. kung ano yung mga kulang doon, Corrected yan. punahin mo and then punuan mo. Yun po yung point ng mga netizens na lumapit po sa akin. Okay? It has nothing to do about you. It has something to do na may problema at sinasabi na kung ano yung problema na dapat punuan natin ngayon. Senator, we would be also very happy to provide your office with all of the promotional efforts that we have made, sans my face, in the destinations covered in order to indicate that the Department of Tourism has not ever ceased from promoting our destinations, notwithstanding our very, very limited budget. Matulong. Muna pa siya nagpasugo dahil sa, sige, kung, kana, working photo man ako na. Sa inyo gusto, di na lang kumuad to. Sige, di na lang kumuad to, ha? Pinaana, pag astilan. Adto ka dito. Adto ka dito. Ang imo ba nga, dili ikaw mo, oy, pagkuha paglaing model ba lang, kung sa manggaling, adto ka dito kay ikaw may sekretary, ha? Pero dili nga ikaw may mo, imong naong may bansiwag din ha, ang tourist destination na hinon, wa? Siyalan man ni sa taon, ay. Naon sa mga kaday, Christina, ha? Papilion lang mga katawhan Pilipino nimo. Unsa man inyong gusto? Mangupyas Christina or dili mangupya pero ang naong ing butang? Mapalusot pag istorya nga working mo ni muna. Dili oy. Tanawa ko daan no, bisag gyud lang daan mahigala sa Katmon tanawa ko na inyong style. Astas kape na ang mga inang naong si umbanas kape nga Frasco coffee. Nya moingon pa sa why consent ko nito magasin. Kini sa Katmon bebe. Kini ako nakakita gyud ko mismo personal ani. O kamong mga magkalabay diha sa May Norte. Maka-confirm mo ani. Play video dong. Play video. Kani oh. Sukaan og kinini ang bingkahan no, Frasco, dako kaya tindahan no. Frasco bingkahan na, Frasco, oh, daghana oy, oh, Frasco ang bingkahan. Oh. No. Sama na. Sama na oh. Astang bingkahan og sukaan. Oh, balik dong, sige. Sige kana ha. Oh. Kana. Tanawa lang, Frasco na. Oh. Tanawa, oh. Ay, ako inawa na po may consent, ana, ha? Oh, uniform ang ginang pagkaswata, day. Kung na, mingon po si Christina, wa may consent, ana, gibutang-butang na sa mga nag-baligyag bingka, di, ha? Tanawa. Sige, balik dong, kana dong. Sige. Oh, Frasco. Parehara, uniform na bigyan, ha? Oo. Alam mo, Frasco, hala. Balik ha, tara, Frasco, ito tindahan sa store. Dapat usa, Frasco, mga bingkahan kini, Frasco. Ay, ako ina nga. Kaklaro ng Frasco. Basi mo nga po siya nga, olawa, yun na say consent na ako. Uniform nga na pagkahimo aday kin. Tarawa, i-freeze ko no doon kana magtapan ng duha kana makita ng tulo. Kana be, asa man to? Kana. Kana duha. Sige kana duha lang. Bingkahan man eh. Unya, unsa man eh? Mingo po Frasco nga nawa rabay koy consent ana. Dili kay ko makabasa sa iyang sangan sa
bingkahan dong. Pwede ba ma-zoom in dong? Kaya ang klaro, ang plasco mahinoon, ang tag-iya in town sa bingkahan, wag ba klaro? Isa may tag-iya ng bingkahan, Edita bingkahan. Oh, Edita bingkahan. Katong usa, sa man usa. Maribik bingkahan. Oh. Dili maklaro ang nga sa tag-iya sa bingkahan, ang maklaro ang nga ni plasco. Onya unsa man ni wa na po mo consent ani Christina? Uniform na ba kayo ni pagkatarpulin day? So pasangin lang na po nato ning mga ninda ning bingka nga sila ra gyud pahimo ana day. Ha? Ayaw kung ina na naon na po nato pag-istorya day Christina. Isa pa ning uban nga bingkahan to, Edita bingkahan, ang sunod Lorena bingkahan. Kay imong ipakita ang video dong. Bisa mag-video dong ba? Ang maklaro ang flash score gyud di maklaro intang tag-iyas bingkahan. Nya ayaw kung ina nga moingon po, wa may consent. Ah? So kining mga tarpaulina, oh, uniform ang tarpaulin, dagko kayo. Gikuan gyud day kana bang gikuan gyud bang unsa may makita oh tamo. O ipalayo nimo anak ro no. Ang maklaro ang flasko ra gyud. Ang tag-iyas bingkahan di maklaro. Uniform kaayo sa ato pa nagsabot gani mga bingkahan din ha nga maghimo tao kanang butangan nato ni flasko no bahalag di maklaro tungan basta ang flasko maklaro. Kinsa may imong istorya? Kinsa may imong istoryahan ana? Kinsa may imong palusutag istorya ana? Ha? Mayroon ba dag lusot-lusot nga wa say consent pa mauna. So ato pasangilan ni mga bingkahan daron nga sila may naghimo. Ang actual result sa tourism, di pa tama to tourism doon, tawag ko tong kwanong, tanawa ko to, hasta ganun yung pagkamayon ni Christina, hasta ang kwan, ako naman yung napakita, pero for emphasis, pakita na ko balik. Diyan sa tong social media platforms, o galang sa mga naminaw sa radio, akong i-describe. Tanawa na ko, ang ID sa senior citizen sa Liluan, na ay naong ni Christina. Kani, ID kini sa senior citizens ID kini sa Liluan. Unsa man ni day Christina, moingon na po ka nga wa koy consent ana. Unsa man wa kay consent ana day? Kana ang senior citizens ID na imong naong. Unya karon unsa man na? Ayaw, palusot man ang imo dito sa nasyonal kay kuno man pudaan na mong ilado na mo daan din sa Cebu. Ang imong mama mo naguna-una anang hasta notebook sa mga bata na inaong sa imong inahan. Nya ikaw nasundog po ka nalabuan imong inahan kay kuan man imo kana sa magasin man gyud. Pinato lang agi katawa-katawa ha. Kani senior citizens ID sa dihang mayor ka sa kuan Liluan. Unsa man nimo niron imo na po inyo nya wa ko'y consent ana nga gibutang ni sa mga senior citizen akong naon sa ilang mga ID. Asa ni mga bingkahan ug sukaan dito sa Katmon, may po ni mga bingkahan ug sukaan dito sa Katmon no? Kay maayo kayong muhimo og frasko nga tarpaulin kay tupong gyud kaayo. Mona, ayaw mig istoryahin ang kuan. Kana bang istorya ba nga ang mga tao, ibo bitang isud gyapon sa bulsa, ha? Ang kunan lang handaan nga, mao gid inyong style. Unya unsa may resulta sa atong tourism industry, nangiwit kita. Ipakita ko tong picture dong. Mao ni ako naman ipakita but for emphasis. Mao ni ang tourist arrivals from January to August niadtong last year. Ug atong itiwas December samot na. Pero, ang Indonesia, ang arrivals nila dito, kaya ang Indonesia mag-promote nila, ipakita nila ang ilamang yung tourist destination, na abot ng mga turista dito, may gala 10,000 kapin. 10,000 kapin. Nga naman, ang ilang ipakita, nag-promote nila sa iyang promotional materials, ang lugar nga imong adtuon. So, resulta, pilay turista ng abot, 10 milyones kapin. Ang Singapore, ipakita ng Singapore day katong labi na ka ng ilang
mga buildings ito katong kanang Universal Studio naman Singapore day. Mo ipakita ana pag-promote sa ng turismo, pila ka turismo ana abot ang arrivals 11 million kapin. Ang Vietnam, ang ipakita nila ni-promote mahigala mo na yung Tulfo, ang kaning mga nasura, ang ilang mga sekretaris wa man ipakita naong. So daghan ang ilang mga tourist arrivals. Sa mga Vietnam 13.9 million tourist arrivals. Tanawa ang Thailand. Ang Thailand 21 million kapin ang tourist arrivals. Ang Malaysia pila? Kapin sa 28 million ang tourist arrivals. Ang Pilipinas pila man? 3 million na gyud taon. Muna, hindi Christina, no amount of reason. Ha? Bisag sa ano, palusot-lusot na lang. Ayaw mo dag lusot-lusot istorya, oy. Pero mga tao ba, kasabot ba? May bawaan mo gustaw god nga. Lusot na palusot lang. Kaya ba mga tao nga, wagid kalusot. Siya rin nagtuon na kalusot siya. Kaya naman ka nga, working photos baguna ang nagmodel-model magkaniha. Ang imong naong may napakitag dako. Ha? Kana hindi man mabaka, kay numbers man eh. Nangiwit ta sa ato mga silingang mga lugar, wag ka magtanaw, ana. Ha? Wag ka magtanaw, ana. Ang imong gitanaw, ang imong kaugalingon na may promote din, ha? Kung sa man, nangiwit man ta sa ato mga silingang mga lugar. Ang kaniadto nga mga tourism secretaries, sa una, mga tourism secretaries, sabi ito secretaries sa una panahon Duterte day, katong gwapa sa nga babae, no? Aman to. Isingan to, si secretary, kung katong taga-tourism nung tunaan. Si Isdurano, panahon ni Gloria na. Panahon ni Gloria. Katong kapanahon ni Pinoy, kisa man to'y tourism secretary. Dili hangol sa ila mga higalang pagpaipal. Muna prangkang istorya. Ha? Bernadette Romulo, mo to'y iyang kwan. Na, katong Bernadette Romulo, na dito yung mga pictures niya nga nag-bikini. Bernadette Romulo Puyat, kadto si Kwan. Kadto panahon Duterte na, kadto panahon ni Pinoy basta panahon ni Gloria kana si Ace Durano. Panahon ni Kwan Pinoy, tourism secretary panahon Pinoy ha. Kaysa man to Bernadette man tong sa Kwan, kining Ramon Jimenez day. Mo to ilang sekretary, wa man po kay yang naong bang mo giban siwag. Kay Christina lahi ni Kwan gyud. Unya bisag usaw palusot nimo kay mao inyong kinaiadaan sa Cebu. Ha? Tanawa gud nang imong inahan nga guin hasta mga notebook sa mga bata to naong guin, ha? Di na nung ganahan mo studying bata naglakiha. Unya ang resulta mo na gining resulta. Mo na mohimo ta kag strategy nga lain. Si Dick Gordon kwanto siya. Wow Philippines man to no Dick Gordon. Sa to Dick Gordon sa kang Gloria to. Paglahi sa to no. O nagpromote ba? Ang imong i-promote ang lugar. So mao man ni adtuon sa mga turista. Nga mao ni Bohol sa may promote sa Bohol, ang pictures Bohol kadtong mga Chocolate Hills, kadtong sa Tarsier, kadtong sa Lubok River, inana. Parehan sa Cebu lagi sa Cotabato day ang makahatag attraction ana kanang mga lotus flowers day no. Ganahan ka madto magbangka-bangka dito na. Unsa ba yan naong mahinuoy na butang? So mo na hinungdan, wala mo matagay strategy na nga ngano ka bitaw no nga anong gamay naman tag tourist arrivals ini. Mo na kayo sa taman ang sa una nangupya ka man. Ang saman pag attract sa mga turista nga, ang mga turista magkabantay ba sila day? Ilang ipatsik ko di man na Pilipinas. Gi-promote ang lugar sa ganitong pag itsa og pukot mahigala ka daghaming itsa og pukot ang pasil ngano dito gisa nanguhag. Kwan. So karon ingos Christina mahigala nga iya ko nung tangtangon may na lang nadutlan og gamay ni. Pero og tangtangon nimo na maayo na okay na sugod-sugod na.
Apila na sa tangtang ni inyo diri sa kuanay. Kana inyo gipamutang na daghan kayo oy, pulos prasko-prasko. Bisan sa unang pagpatuo mga tawa na ilo, hibaw-an na mo diri palandaan sa kuan. Ang imong mga silingan mo una mahibaw nimo nga inalanta, ha? O na inyong binuhatan, ha? O so karon, tanawa na unsa na ning kalakiha ron, Inday Cristina. Di nauwawan hinon ka dito sa hearing sa Senado. Unya ang imong palusot la, palusot bisag klaro na mahigalang lata na hala mo lusot pa gyud.